Yo, bunal ta diri mga tayaon. Manguha ko na may tuyom sa akong mga dabarkads. Adto ta sa basak ni Lolo Dokyo. Mangukay ta dito tuyom. Mga dara. Padong tangad to. Naog tangad to sa ubos kay dara padong nito na keres kabakin ni keres. Ay sorry mga tayaon na ikarat ko ni no may signal ara kung kauban ako. Si Kalaw TV. Bakit ang nakaramong basakan ni Lolo Dokyo na raw. O yun ang abot na dahil kung mga kauban na kung mga kauban rin mga tayaon. Kaya nga tan ko na mi. Adong na mirito sa basak ni Lolo Dokyo. Ay, karot ako doon. Ay, signal yun mga tayaon. Padong na mi. Ito na mi. Yung, blackout na dito kay waman tayo sakyanan motor. Mahal magkayong gasolina. Sinsa ng mga tayaon hang at kurog kayo nga kung binidyohan kay kaan magyod na napas mo. Pas mas mga kusog. Kana manginaw inig kahuman og laba. Malagi na nagkurog-kurog. Ang mga tayaon. Padong na mi. May signal din daplin sa kuhan gud di sa basak ka ni Lolo Dokyo. Iyan na nang giprepare ang sulanan sa tuyom katong tuyom nga buragi butangag gil ang mga tunok bagahi kayo di mahapay niya og ibutang sa moskitero ay kayagon. Ay na mga mananap ay naligo. Nagsaom ng usaw. Ay, gunit sa sanga eh. Muraog ka ng tirador. O, padong na ila dali. Mga payaon. Padong na mga kuwan na. Bunjoboy ang mga kuwan. Anak sa kadlawon nga buragwati. Ano na, may nakakuha na gid sila taon. Mga payaon. And mo ni say tuyom. Ay, isuod na moskitero eh. Iago ni ron. Iago ni ron mga tayaon. Kaya ay aray, ayag na. Larga. Bola. Kalitra. Uy, dakong malang dayon nga tayaon. Isuod na og mga na, ano lang, nag-prepare na sila sa kuwan, isuod na sila kuwan, dahon sa kuwan, hagunoy. Aw, nga, unang mga tayaon. Habhab mga tayaon. Bol may signal rin tayaon. Pinaayag yung taon. Habhab mga tayaon. Lahos. Lahos na rin nga bunal ka. Bye-bye. Maorto mga tayaon. Salamat kayo sa pagtanaw mga tayaon. Bye. Kita ulit kanunay.